Genesis chapter 7 versikulo 1 paingon sa 24. Ang lunop. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong pamilya, kay sa tanang mga tawo ikaw lamang ang nagbuhat og batarong. Pagdala og 7 ka parisan nga laki ug bayi sa tanang mananap nga malinis, apan tag sa kaparis lamang ang dad-a sa mga mananap nga hugaw. Pagdala usab og 7 ka parisan nga laki ug bayi sa mga langgam, aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 ka adlaw gikan karon, paulanon ko og 40 ka adlaw ug 40 ka gabii, aron pagpatay sa tanan kong binuhat. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa dihang gilunupan ang kalibutan. Siya ug ang iyang asawa, ingon man ang ilang mga anak, uban sa ilang mga asawa na nakay sa arka, aron dili sila mga matay sa lunop. Usa ka laki ug bayi sa tanang matang sa mananap nga hinlo ug dili hinlo, ingon man sa mga langgam na nakay sa arka, kuyog kang Noe, sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Ug pagkatapos sa 7 ka adlaw, misalanap sa yuta ang tubig. Si Noe nagpanuigon nag 600 ug sa ika-17 ka adlaw sa ikaduhang bulan, mibuhagay ang tanang mga tubod sa dakong lawod gikan sa kahiladman sa yuta, ug nangaabli ang mga buho sa langit, ug nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Niadto gayong adlawa, nanakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa, uban sa ilang 3 ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japet, ug sa ilang mga asawa. Nanakay usab uban kanila ang tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga kahayupan, mga gagmayng mananap, ug tanang matang sa mga langgam. Usa ka laki ug usa ka bayi sa matag matang sa tanang binuhat nanakay sa arka uban kang Noe, sumala sa gisugo sa Dios. Unya gisirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Milungtad og 40 ka adlaw ang lunop, ug milawom pag-ayo ang tubig, ug milutaw ang arka. Milawom pagayod og dugang, ug ang arka naglutaw-lutaw na sa tubig. Hilabihan gayud ang pagtubo sa tubig nga gilapawan niini ang tanang tag-as nga bukid sa kalibutan. Milapaw kini og 7 ka metros sa tumoy sa kabukiran. Busa na nga matay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan, ang tanang gagmayng mananap ug ang tanang tawo. Nahurot pagkamatay ang diha magpuyo sa yuta nga mamala. Gipuo sila sa Ginoo. Si Noe lamang ug ang iyang mga kauban dito sa arka ang wala niya patya. Ang lunop milungtad sulod sa 150 ka adlaw.